Good morning, guys. Good morning, Father. Morning. Humana na huna dagisang samad, guys. Gitangtang naman da na ag katong staple. Mawa ko tita. Waka kita gitangtang. Ako kita ako. Wala man hay padae. Kay arang kangil-ngig ka dyan ni ingana. Magpiti-piti. Ning tangtang. Magpiti pa no. Ning tangtang sa katong kuan. Balas stapler. Malagay mo itong stapler, guys. Kuan na masamad. Pang stapler sa samad. Na. Ano nanghihunaran gani hagsadyo. Tama. Tama na. Ano na, ibutang na. Tambol papa. Butang na lang, ipapilit Butang na. ni Jang Tijan ba? Doktor, mas mama, ano? Nahim. Ano mo, ng doktor si mama. Ako na yung doktor, dari, guys. Si Kimiat, gadi. Hindi mo na mo buwag si Kimiat, dari. Mo man sikyo na mo, dari, dia. Sikyo na namang, gamayng, gamayng baji. Sikyo ang nagamayng baji. Ito, nagkamang-kamang na. Pag hinay yung taon inday, pastilan. Yan sa imong hapuagan si Papa, ginoo ko. Katong quilt ni Kuya. Quilt, katong Kuya. Kuya, dahil yung quilt. Pumutang na si mong ilok, rin ka manimahong ka, Ranger. Si Kuya. Ready na si Kuya. Mato na sa eskwelahan si Kuya Gail. Ilok, kili-kili power. Kinahang na dyan mamutang og mga ingana, karon di manimaho, guys, no? Manima. Mau naik kuan tissue. Butang na na. Asa? Dana. Ay guys, sakalain man yung mga gamit ni Papa Gabriel ya dari hanggila inig sila na yung kada. Kari mo ni jahang Lupitan ang kuwan. kani mo ni akatong mga gamit na nahaguspad mo ni kanang Isa lang kuspan mo. mo ni hapin sa samad ni Papa arong ni makuan. Kani mo pa ni betadine, may butas sang samad, Kani ma? sa alcohol, Kani? gunting, mo ni gunting na para na sila kuan kani baby wipes. Kani tinagurha isang alcohol kay nung maghuman og gikan sa gawas mo isang gamiton. Nagkari og maghinlo ko sa isang samad. Kami ang gamiton. Wala guys nakabukod na isang mga gamit ni Father. So na. Wala guys. Kaya arong safety ba? Arong safety ay jahang mga gamit. Yes na. Sapa kamusta na mag imong pamati? Binta na. Ay imong samad wa na sakit kaso. Kataw-kataw naman kuno isang samad, guys. Kataw-kataw na isang samad. Padung na ni maadyo. Maadyo noon. Thank you, Lord. Ay ko kuray ha. Iliya, di magbubalitok, day. Pasilan ginoo ko. Datura kas katri ka. Paglain, ragi mo ka. Sige na. Uy. Di ko na si Zardos katri, guys. Kaya wak ko na ingaring kutson. Pasilan ginoo ko. Luoy lamang pud. Di ko na si Zardos katri. Kaya way ingaring kutson. Arara ko na si Dari tapad-tapad di Papa. Ay, alam man lihag ka, kaya na sakit sa Papa, ha? May samad si Papa, sa tiyan. Hindi magkiat, ha? Okay? Ang pag-vlog. Naman is Jai vlog, guys. Sa tuwingan sa imong vlog? Padzong niya. Iliyakin burat. Da. Sa ingan sa imong vlog? Iliyakin burato. Oh, ilay kayong burato ko, no? Mangi panda dari electric pan, guys. Kay parang inita dari sud. Minta datos katri kaso dami dari hidaan ng Papa Gabriel. Ngayon balhin lagos Papa Gabriel matos dudanan mari dari yung paway si dari sud. Ay mo pagpadzong intaon isuot na ng pulo. Buling buto. Ti unjay hasot na nas bago nga kuan. Matun kuya guys. Ang orason. Sado-sado sa sandal karon grabing inita kaazo dari uy. Mapapayhan pagkaman upang laba. Ang labanan ang mga hinangir dari ang gisud. Kani man yung mga dikolor kay ara man na ibutang dari sud. Di na paintan ka mama. Di na ay expose sa init kay madaot tag kulor. Ug katura mga puti, masan nang kimyat podot ng ibutang. Hinahinay yung taon kog labas mga habaw. Yung taong may magamit. To pag uban na to hangi pang babad. Nahinay ra gadzud kay anong gadzud. Hindi ta mga bug-on da ni. Yes no. Haman, nato yung pazong dahang uli ni mo gapon.
O kana igawas na pagpajong kay grabing inita. Nag-anak ka? Nag-anak. Magtinarang yung taon na ng eskwelahan kuya. Tarang gadzug eskwela. Di gadzug taon magbugoy-bugoy. Kay baw na ka. Sayang si Hanjo nimo. Eskwela gadzug taranggail. Sama ni nagamit ni? Ano ni magamit? Hindi mo nagamit. Ano po, illustration po. Wa mo nagamit? Yaw. Magpalit. Ibukad sana. Ngarang nita. Tarang na yung buhok. Sabi. Tarang na yung buhok. Nanudlay na ka? Nahamara ka kaan lagi. Sige. Ibukad og tarang. Panas kuya. Bye. Pagtanaw ng agyanan at padaplin na kay narabay mga has ng gawas ron. Ginuo ko pagtanaw ng agyanan kuya. Palis man isang klase. Ato padaplin ka doon ng karsada kay na yung mga mananap na ng sagbutan. Lagi na tinggawas og mananap hadlekan. Mao. Ditso eskwelahan ha. Kangatuon. Ikaw. Sana. Grabe inita dari guys. Hadlek kung manggawas ang mga mananap tingaron panahon na. Nainit na, gawas. Hadlek kay na yung mga gipangbalita na makita sa Facebook na yung mga kuanag mga banakeng has. Yung ko hadlek mo nang matukos buhiin guys, matukos kabaw magbutas kasi ko di ko kumpiyansa kasi simba ko unsang atlantas mananap ginuuko. Makan ko man. Di pwede oy, kaya baga gud. Ada ere inday pag pwede inday di maguban-uban tong kalabangan kay maado nang nay mananap makadagan kog dali. Uban ko no si Janaheng, unsang nay mananap, gukdon ka. Di dagan na. Dagan na sa pila ra imong lakang, nagbe kag lakang. Ikaw unang tekben. Ikaw na. Bilin na sa kadanis bahay, uban na kang papa. Ay uban si papa mo atukog buhiin. Lalaban. Mudalik chat ra man ko nga atog buhiin guys. Magbutas gazud ko, bahala ginit magbutas ko kay nay mananap na sa kasagbutan. Azo nang magbutas ray mako anan guys no. Amping gazud. Ani ra kalangga. Pero gud gara na yung gaming baji. Pagka na pader. Mawan. Pader. Tuh padi ay tuh gaming pader to. Tuh guys. May laman. Azo lapti. Kainit. Azo lapti day. Pagka na pa. Ubidaan ko na sa papa guys. Kaya manarbaho ko no ko. Siya ko may bantay. Ikaw Bantay mo. ikaw bantay ni papa be. Ikaw. Ako dahil ko na. Madek sa mo bantay sa papa. Kanay samad. Maadyo naman na sa papa. Hapit na. 1 month guys. Pwede na sa mukha og ginagmay nga karne. Pero latin ka adyo. Ma. Ginagmay ra kay agkubaw. Di na sa pwede. Mga mantikaan. Di na sa pwede. Pati aslum. Di na sa pwede. Munang nagkuhan ko. Kung mag-un-un ko. Di pa sa kadyo. Pwede. Limpan. Sa? Anang limpan. Limpan. Sid anang limpan. Ilipan? Mukaan ka ilipan? Na, bawo day, makaon man ng ilipan. Siguro luoy man, uy. Uman. Aslum. Huwag aslum guys, di na pod ka adyo, di na pod pwede sa papagabril. Kaya isa bazang kuan. Wow, dagag bawal. Magara sa madali-dali ni Zala, uy, isda nga kanang tilugon. Boy, hambot na nga kamunggay. Ang sabon, nakikuha ni dya. Ma. Nagman un manggani katong na ay gamay rag suka tangan pun hag tubig ijawat naman apay lahi-lahi og kuan ay lahing niluto kay luoy man pugpuro na lamang pud nila uy okay makapon nimo panir Nakapon. lihik-lihik magpudzi sa pud mula ka manggani anar nang nahan Bye. kay arong madali ka adyo Para na. Para na adyo ba? Nay mo nagigubot tagatang pinilo. Ala gajud ning madsiha gajud. Pastilan gajud. Nagadi batang pasaway. Na. Nagun-un ko bilong-bilong. Pero suka da na guys gamay ra. Sa pangibutangan og tubig kay arong di siya mo aslum ka adyo ba. Para makakaas pa pagabril. So pwede man isang isda ka na bilong-bilong. Muta na man ko atos isda ano sa mga pwede ni dya. Anong palit ko ka nang di makabaghat kay simba ko sa mabaghat.
Likay sa Diyos mga pagkaon nga makabaghat labi na ng mga gahi, Ginoo. Guys, nasang initan ka magkaanas pa pag-abril ron tataod. Na guys, namalit dahil ko kubasa. Palit dahil ko mga utanon, dahil kubasa. Napay karlan, kaya maglauoy ko mo yung isagol-sagol ni. Karing kubasa dahil napalit ko sa kabuok. Hadong ipalitan sa gulay. Karong pag mga bata makakaunpod. Kani kubasa, pay karlan, to pay sayuti dadto, to pay so daghan ni utanon hagi pamalit guys. To pay sayuti og kanang sa bani uban na dari ha. Kanang batang marigas kay di sa madaot. Sayuti og ida pa di ay cabbage. Napay cabbage ng hapon, magluto na pagkog. Ito na napampay isda da rin dyan tilugon. Para napayhang sabon. Hangi. Kuan guys, hangi tipid-tipid. Kaya madyo nang nasay masaya. Di kutasan. Ngari, dada peripulyo. Tapapisa ka patatas. Please. Nasigan ko. Ang tubig guys deh. Iliya kay mahagbeng na nimong kuanday tablet. Nga pa hinatod last na nay dia. Ihatdan pun min lag kubasa gapon ug batong. Salamat ka jong mother. Ihatdan min sa darig. Tanan. Madyo tong tanan ni nay kay presko. Gikan jud dadto silang garden. Napagizang saging. Unja guys mag luto na pag-uunja. Karon na gizang sa ni Papa Gabriel ron ang salam na yung buhok uy. Maligo sa kulong tataad guys. Sa ni Papa Gabriel karon katong inanaanan hang sa ni Jaron nagkatong inanaanan hang bilong-bilong pero dito kaso aslem guys agad sa tong gitilawan. Sakto ra bitaw siya nga di maka-feel siya kanang aslem. Kamang tong ibutang ag tubig. Manso nang di ma daot. Yeso. Likay-likay gud sa mga pagkaon kay delikado gud. Kanaro ding isang pagkaon guys pinili. Pinili ang pagkaon sa mga pasyente. Mapaintaw paghuman ha dari hang labunan guys. O at least anam-anam na lang ang labunan. Tao pa dyan isa ka basket dadto. Mamanaman kaya ron ikaw banghan. Eh dapat dyan nabilin guys ya. Naghang labunan dyan nabilin isa ka basket ka rin. Anang anam-anaman kada adlaw. Di ta balabi. Pahuway sa punta pag. Pahuway punta. Madidyo kay delikado mabrikyan punta. Stilan. Nagkuanday ko himaghat guys. Maghumog ko sa himaghat na hang. Palit ko kahang himaghat. Yan. Muna bahay guys kanina. Kanina sa mga himaghat titanan kini. So unsa magbabad ko dani kay mo ni hang imnon mo yang hinubig ni isang duga dani. Ibabad na tubig kanina. Muna bahay. Kanina. Panitnis bahay nga kahoy. Mga effective ka adyo ipang himaghat. Baghat-baghat day kuno pud ni nga hangi pamati sila. Sa nag-ingan dari. Lagi sa bukaw naghang inanunan. Ana. Bukaw na. Right. So nagsudan agang patient. Pader. Pader. Pagkuan na. Kaana mag-init pag tubig para unsang unsang alas 3 na si Jaima. Inom, unsay mahigop nga ininit. Niudto tanin jud tanan. Sa bawal ha. Niudto pader. Ito. Niudto kimyat. Nasa naman ang ka na? Hay nang ka, isda na nga kuan, bilong-bilong nang ka. Nang ka? Niudto tanin jud guys, tayo mo sa isdang bilong-bilong giunan. O di ka to na aslem, kay kontrolado ra na nagijang kaaslemon karon di makuas pa pagabril. Bawal man ijang kaaslem ningon ang doktor. Available ra dyan sa kanon guys, mga nilaw-oy, mga sinabaw nga isda, mara dyan pwede, gulay, nagkarin, request ng taon sa ganiha, mag-unan ko nung gamay, pero di ka dyan aslimon, mga hanggi gamay ra ng suka. Hindi na pwede baboy. Di pwede ng baboy ni Papa, 1 month pa pwede na siya, masig,
1 month ago. Kanang gamator. 1 month, pwede na, pero latin ka do karne. Yes, no? So, mga antanin jo, guys. Di ami Fish. fish, bilong-bilong. Naman. Fish. Fish na nga bilong-bilong. Yes, no? Ano? Okay, raglasa pa. Asin naman yung gibutang na gamay, guys. Wala na butang yung mga bitsin may ngana. Di na kong butang bitsin kay hadlok. Uslama. Mga bitsin, mga magic sarap yung ngana. Di na ako magbutang, guys. Ang ibutang na sa amang niluto, asin gamay. Wala laman. Kan pa, harong maulian ang kusog. Hagi mo lang ga, sabaw. Sabaw kakimiyat, guys. Oh, yummy. Kana. Sabaw-sabaw. May udto tanin jo. Sabaw-sabaw. May musa ni na bilong-bilong. Bilong-bilongs. Udto ta. What is si Papa? Udto ta pader. Yan to. Kimiyat. Ano mas koy gay, nauna to paniud to kami sa pila. Muna. Daon. Papa. Kaya ang himaghat, guys. Papa? Kaan. Papa? Panugnaw sa lawas. Ako kun nahugas ka na. Ang kamahugas rin, nagmakaan natin ha. Hmm. Si Kimiyat ko na mahugas, guys. Ang siya. Namihan po na yung bilong-bilong nga isda, guys. Kay kuan man siya, unuron. Unuron pa no. Unuron silang isda, ah. Kapang pa isda datong sa bawunan, pakatong tilugay, pang tilugay. Atong butangan sa gulay, sa hapon. Ang gulaya. Gulay nga, kubasa. Ito may amang gulay, kubasa. Ito ay amang karlan, ito ay cabbage, ito ay repolyo. Ito ay sayuti. Batong. Wala to, guys. Batong. Ito ay batong, hinatag ni nanay. Amang nang-giutang gabi magi sa gulag karlan. Sa gulan pa na magkubasa. Lami itong higop-higop, guys. Asin ra gamay. Tagay ko lang ma. Naniud to sa mi, guys. Bye.